18 anyos nga tinunan nga nag-viral sa social media, gumikan sa iyang makalingaw o makapabilib nga majorette dance. Kung kinsa siya, atong ilailahon pinaagi ni ining report. Dance moves pa lang niya, mapawaw ka na. Siya si Marian Tuazon, 18 anyos, usa ka senior high student sa Candelaria Institute of Technology of Cabadbaran Incorporated sa Cabadbaran City, Agusan del Norte. Sukad siyang pagkabata, mahiligo na siya og sayaw ug naag ni sa pagsalmot isip Margaret. Sa una niyang pagsalmot, daghang mga judges ang napabilib dili lang sa iyang dance moves ug pleasing personality apan tungod usab sa iyang charisma ug confidence. Sa ikaduha niyang pagsalmot, nagpabilin siyang crowd og judges favorite. Gani, daghang nakadayi kaniya, usa kanila ang video content creator nga si Marchel Saniel, also known as Hanotoy Shot. Sa iyang pag-post sa video ni Marian, paspas ug misaka sa kapin sa 8 milyones ka mga views ang video. Nakuha niya akong attention because tungod sa iyang kaning iyang outfit and grabe iyang skin puti kayo, niya gwapa siya. Like mura siya si Lalisa bitaw iyang naong. Kanang ang iya pong attitude during sa iyang performance. Grabe kanang bitaw, oh my god, kanang ma-attract gyud ka. Gawa sa pagka-dancer ug pagka-Margaret, usa-usab si Marian ka model. Tambag niya sa kabataan nga sama kaniya. Be yourself and always you wear your confidence. Oba ni Clans Gabutin, ako si Orchid Slapingkaw, GMA Regional TV Live.